Exodo chapter 17. Ang bato nga gitugsok sa sungkod ni Moses didto sa Horeb. O ang tibuok nga katilingban sa mga anak sa Israel mingpanaw gikan sa kamingawan sa Sin sa ilang mga pagpanaw sumala sa gisugo ni Jehovah. O gipahamutang nila ang ilang kampo sa Rephidim. Ug didto walay tubig aron makainom ang katawhan. 2. Og nakiglantugi ang katawhan kang Moises ug nanag-ingon sila, hatagi kami og tubig aron makainom kami. Og si Moses miingon kanila, ngano ba nga nakiglantugi man kamo kanako? Ngano ba nga gisulayan ninyo si Jehovah? 3. Ug ang katawhan giuhaw sa tubig, ug ang katawhan nagbagulbol batok kang Moses, ug miingon, gidala mo di ay kami gikan sa Ehipto aron pagpatyon sa kauhaw kami ug ang among mga anak ug ang among kahayupan. 4. Unya mituaw si Moises kang Jehovah nga nagaingon, unsa ba ang pagabuhaton ko niini nga katawhan? Daw andam na sila sa pagbato kanako. 5. Og si Jehovah miingon kang Moses, lumabay ka sa atubangan sa katawhan ug dad-a uban kanimo ang mga ansyano sa Israel ug ang imong sungkod nga imong gilambos sa suba kupti kini sa imong kamot ug lumakaw ka. 6. Ani akaron ako magatindog sa atubangan mo didto sa ibabaw sa bato sa Horeb ug tugsokon mo ang bato ug gikan niini motubod ang tubig aron makainom ang katawhan ug mao kini ang gibuhat ni Moses sa atubangan sa mga ansyano sa Israel. 7. Og gihinganlan niya ang ngalan ni adtong dapita, Masa ug Mereba tungod sa pakiglalis sa mga anak sa Israel ug kay gisulayan nila si Jehovah nga nagaingon, ania ba si Jehovah sa taliwala kanato kun wala ba? 8. Og mianha si Amalek og nakig-away sa Israel didto sa Rephidim. 9. Og miingon si Moises kang Josue, pagpili gikan kanato og mga tao og sumal og gumula ka, makig-away ka kang Amalek, ugma motindog ako sa tumoy sa buongtod ug ang sungkod sa Dios ania sa akong kamot. 10. Og gibuhat ni Josue sumala sa giingon kaniya ni Moises ug nakig-away kang Amalek ug si Amalek ug si Aaron ug si Hor nanunga sa tumoy sa bungtod. 11. Og nahatabo nga sa gibayaw ni Moses ang iyang kamot midaog ang Israel, apan sa gipaubos niya ang iyang kamot midaog si Amalek. 12. Apan ang mga kamot ni Moises nagmabug-at, ug mikuha sila og usa ka bato ug gibutang kini sa ilalom niya ug milingkod siya sa ibabaw niini ug gisangga ni Aaron ug ni Hor ang iyang mga kamot, ang usa sa usa ka luyo ug ang usa didto sa pikas ug ang iyang mga kamot milig-on hangtod nga misalop ang adlaw. 13. Ug gipalaglag ni Josue si Amalek ug ang iyang katawhan sa sulab sa pinuti. 14. Og si Jehovah miingon kang Moises, isulat kini nga usa ka handumanan diha sa usa ka basahon ug isublion mo sa pagsaysay sa mga igdulungog ni Josue nga panason. Panason ko gayod ang handumanan ni Amalek sa ilalom sa langit. 15. Og si Moises nagpatindog og usa ka halaran ug iyang ginganlan kini Jehovah Nisi. 16. Ug miingon siya, si Jehovah nanumpa, si Jehovah adunay pagpakig-away kang Amalek gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan.